Hello, hello, hello! Welcome again, parents and students, to my YouTube channel. This is your virtual teacher, Teacher Judy. We are still on our MTB or Mother Tongue series, and this is episode number 3. In today's video, atong tunan kung unsa ang concrete and abstract nouns. In Bisaya, of course. Andam na ba mo? Unsa ang concrete nouns? Ang concrete noun ang English term sa mga pungan or nouns nga atong makita, madunggan, masimhutan, magunitan, o matilawan. Sama aning wall clock. Nakahibalo ba ka kung unsa ang Bisaya sa wall clock? Kung ikaw nakabalo, please comment down below. Lampshade or ang suga. Ang libro. Telepono. Pagkaon. Kape. Ug ang tanom. Kaning tanan, mga concrete nouns. Nasabtan ba? Atong sulayan. Hain man sa mga pulong na nakahanay ang concrete noun. Mansanas. Oo. Balas. Ang balas ba concrete noun? Salamin. Lapis. Tubig. Ang tubig usa ba ka concrete noun? Gunting. Ug ang papel. Gugma ug kalipay, dili sila concrete noun. Tungod kay, di ba? Dili nato sila magunitan or mahikap ug dili pud sila maihap. Ato nang hisgutan unya taod-taod. Ang tubig ug ang balas atong magunitan, mahikap, apan dili nato sila maihap. And I'm going to make another video for this one. Nasabtan ba? Atong tun-an ang abstract noun. Mao kini ang English term sa mga pungan o nouns nga dili pisikal. Dili nato kini makita, mahikap, o maihap. Kini ang gilangkuban sa mga ideya, huna-huna, o pagbati. Pananglitan, examples. Kaisog or courage. Noun siya, pungan siya, na abstract. Kay dili man nato makita, dili mahikap, ug dili pod maihap. Mausab gihapon sa edukasyon or education, kahibalo, knowledge, kapit-os, poverty, gugma, love, ug ang kalipay o happiness. Kini nga tanan, dili nato mahikap o maihap. Alright? Dili pud nato sila directly makita. Apan ato silang masinati. So kini sila na belong sa mga ideya, huna-huna og pagbati. So ang tawag sa ilaha kay abstract nouns. Nasabtan ba? Atong sulayan.
Pagsuwat daw og mga hugpulong gamit ang concrete ug abstract nouns sa ubos. Una, balay. Ang balay usa ka tama, concrete noun. Pananglitan. Dako kaayo ang inyong balay. Ikaduha, katahom. Ang katahom usa ka pulong o pungan nga abstract. Ang katahom in English is beauty. Pananglitan. Matag usa sa atoa na ay nagka lain-laing katahom. Nasabtan ba? Maayo. Ug mao kato ang naglangkob sa atong video karong adlaw. Daghan kaayong salamat sa pagtan-aw. Thank you so much for watching. Again, this is your virtual teacher, Teacher Judy, and I am now signing off. Bye!